Hangtod nga dili nimo makangker ning tulo ka klaseng fears sa imong life, wala gyud kay maabot sa kinabuhi. Unsa man ning tulo ka fear nga kinahanglan nimong i-conquer? Number 1, the fear of failure. Tanang tao naagi kahadlok ma-fail. Mahadlok ta katawan, mahadlok ta yaga-yagaan, mahadlok ta i-down sa mga tao kay na-fail ta. Pero hinumdumi nga part gyud ang failure sa imong progress. Dili ka mo mature, dili ka mo grow, dili ka mo go higher sa imong level kung dili ka ma-fail. Murag bata ba nga nagpractice og bisikleta, the more siya magsikatumba, the more siya makarealize og magkat-on og lessons. Part gyud ang failure sa atong pag-mature, sa atong pag-grow. In fact, daghan kay tag lessons nga makatunan pinaagi lang sa failures. Bisan pag-asa nga aspect, ari ba ka sa mga Bible characters or ari ba ka sa mga businessman or successful nga mga tao sa ilang career, wala gyud bisag isa nila nga wala ni agig failure. So ayaw kahadlok mo fail. Every time mo fail ka, na kay importante kayong learning og lesson nga imong makatunan. Ingon gani si Paul sa 2 Timothy 1:7 nga wala ka tagay sa Ginoo spirit of fear. Sa ato pa ka na makahadlok sa tong kinabuhi, dili na influence gikan sa Ginoo, influence na sa kaaway. Number 2, kining fear of not being good enough. Kana bang mahadlok ta ingnon sa tao ba nga wala sila na satisfied sa imong performance or gikulangan sila sa imong efforts? Now ang tinuod namang gi mga tao nga mosulti og inana nimo, pero wala na nagpasabot nga diha na lang kataman. In fact, part pod ng mga criticisms o kanang mga negative nga mga opinion sa tao diha nato. Tungod kay diha ta mas ma-motivate og maningkamot nga i-overcome na nga klase nga huna-huna nila. Ayaw pagpakontrol sa ilahang huna-huna og silahang mga opinion. Ikaw ang mo control sa imong kaugalingon. Kay once maminaw ka sila mga negative nga thoughts, mga negative nga mga opinion about nimo, mura bag nagpapriso ka sa ilang kaugalingon na noon nga box. Hinumdumi gyud nga dili pud gyud nimo ma-please ang usa ka tawo. Nga bisan ang pinaka-perfect na nimo, daghan gyapon siya makita nga dili mao og mga imperfections. Masabot na nga matag usa ka tawo lain tag standard sa ato ang best. Kang tinuod napud siya best nga performance nga para nimo dili gyud perfect. Number 3, kaning fear of disappointing others. Kana bang dili nimo gusto nga ma-disappoint ang ubang tao nimo? Now na ako'y mga nadungog nga mga estudyante nga ingon ani ang cases nga dili nila gusto ma-disappoint ilang parents sa ilaha. Good man na siya. Pero naay mga estudyante nga mura banog na priso na sila sa expectation sa ubang tao nila. Kana bang kung ang bata dili maka-perfect sa iyang score, kasab-an og maayo, naay mga parent nga mo pressure og maayo sa ilang mga bata nga mura na sila perfectionist noon sa ilahang mga estudyante. Ug ang negative usay nga impact ana sa mga kabataan, mura bag wala na sila freedom ug wala na sila joy mohimo sa ilahang gusto tungod kay gihimo na nila tungod sa mga tao nga taas kay expectation sa ilaha. Naisip mga estudyante importante nga mutahod sa tong parent ug ibalik nato nila ang ilang gi-expect pud nato. Pero para sa mga parent dili pud maayo nga mura bag i-pressure ug pugaon natog maayo ang mga estudyante nga mura bag i-control na nato sila para ma-please ta sa ilahang performance. Tagay pud sila freedom. Sulti sila nga okay lang ma-fail panagsa. Okay lang marong panagsa. Kay part gyud ang failure, part gyud ang disappointments sa ato ang improvement. Ang goal nato din hindi man magstay sa atong mga failures, dili man mag-focus sa negative thoughts sa ubang tao. Atong goal dinhi mag-learn sa mga failures ug disappointments nga atong naagian sa process sa ato ang pag-improve ug pag-mature.